Hello mga kagwapan so for today's video, we will be having a mukbang. Unsa ang ato mga pagkaon karon? Aniya na sa akong atumangan ang atong kanon. Bahalag tambok, basta buhi. Mao na gina atong tagline karon no, kay nung pa sila dili pwede nga dita mga on kay dali ra ta mga matay. Charets. So mao ni atong food for today. Diba? We have here sweet corn, and then there you go, crabs, shrimp, mussels, yan. And then naapod tay, hindi po pwede no nga wala tay dessert. So we have here cheesecake, and then lots of sweet curds. Yes. Then wait lang ha. Dayon, especially Pinoy man ta, dili pwede walay rice. And then ang ato dayong ikuyog sa atong pa food trip is the Del Monte 4 season. There you go. So, wala na tayong maglangay-langay pa. Let's karambula with this foods. Let's proceed with eating. But we will start with a prayer. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, Lord, and save us to what you would like to do. Christ the Lord. Amen. Let's eat. So, ako mostly ako yung actually sobra ni siya sa amo ang pa-food trip last night. Gikan siya sa isa ka restaurant here in Cagayan de Oro nga grabe gid kasuli kung adto ka dito, no? So man siya diba? Perfect. So let's have the sabaw sa atong rice. Isa po maniwang ani mong bitok. Salamat sa naghatag sa akong rice. Kaya nanguha ra ko dere sa pikas balay. Kaya di mi galong ang rice dere. Tamo. So, tanaw lang mo ha sa akong pagkaon. Charets!
Nam nam nih guys. Oh. Anaon to din guys, oh. Sabi ka nam ka every kuan bitaw. Nay katulo sa ako guys, akong uyab guys na kani daw tahong dili daw ni basta-basta nga kanon lang diretso kay kinahanglan na nato kuan yung buhok-buhok. Ambot lang pud unsay anong say rason bay nga kinahanglan to kanon ay kwaon sa importante makaon. Yung sauce. Mapapa nam. Gamito na to ni guys para sa bowl. Kita ka naon sa kalapot guys. Sorry sa kung naon guys kay kuan nga na wala ganay maintenance. Dablang at saka yung pang ano ba yun, yung orange nga sabon. Sorry. Kay guys, nagtulo na ang sauce. Ang problema na to ani guys, ay unsa di ko kakaon o crab sipit ra gyud kaya nga atong base ya guys 500 kay ang bracket pagmatangtang pero kaon tag sipit guys kay kaya kung ipon. I know the people who are wearing braces can really relate nga dili pwede magbasa-basta og kiit-kiit. Exact na siguro kung tag-iya mo dental clinic. Pero unya guys, magkit-kit yung tag-mais balag tag sa tag-sao na ito nagpuha. Guys, oh. Nahulot na ako ang rice guys. Awa guys, oh. Awa. Grabe ko ka rice eater guys. Manang gadako mid ko pero wala problema. Basta kayo.
Hindi ka magsakit. Pero, ano lang, warning lang po, no? We need to be conscious with our health. Kaya, ingon pa sila, health is wealth. Grabe, ginakatinood guys. Especially nga, kita, wala kay tay kwarta para igasto sa mga mga hospital. Pwede. So, kaon karon healthy na sa mga pagkaon para patas ang laban ba sa atong sulod, sa atong tiyan, sa atong mga na guys. So, muna na siya. So, karon kay nahurot na akong rice. Pero mukit-kit ta og sipit. Kana. Grabe. Kay ato ba nang gipalit? Di ta kwartahan. Kinahanglan guys nga kung magpalit ka ni kag ingani, mukaon gani ka sa mga restaurant nga nay mga ingani, di ka mag-inarte. Kaya lisod kay pangitao ng kwarta guys. Unya imurang sayang-sayangan ang atong mga pagkaon nga atong gi-purchase. Excuse me guys, kay nabusog na ko. Ginagmay na diya pero na pa may sulod ka na kaya na ilabay pa ay mga sulod. Okay. Sus, dagan bi kay gutom guys. Nya imorang ginapasagdan ninyo mga kuan. Di man yun sila. Di man nato mapugos pero as long as we can. Kinahanglan yun nato kanon guys nga kanang pilok ba? Especially kanang manok. Next time guys, magmukbang ta og puro chicken. Malalahi na klase. Pag makapanahon ta guys, kay I really appreciate those people nga ga-vlog, no. Nga karon kay video ra ganin ato, what ta editor sabot ana kita mag-edit nga. Hindi pa kita master anang editing guys. Pero kay gusto man ta nga atong i-go out atong self. I-go out atong self sa atong mga comfort zone. Dalita. Padulong tani kay kaon is life man ta. Atong pusla ng atong mga food trip diha na. Actually, moment lang ni siya pero as time goes by, ma-memories na ni bay. Amazing kayo. Mo po na ang isa sa reason nganong unsay purpose ni technology, no? From moments to memories. Ano siya guys. So mo tong sipit guys. Karon actually dagan kitag kwan kanang sweet corn. Thank you so much sa atong sponsor, no. Nya sayang kay siya guys kung dili makaon. Atong buhaton na lang ani karon guys. Kanon sa nato ning una diri nga sa atubangan kay pating sweet corn guys. Nagrasa na din sa ugang. Yung sauce. Mali guys. We need to be careful kay atong bracket diya. Next moment pero guys nga lahi na ko yung kaon nga hindi mo tingog God bless. Kasi pangit kay kadali ay so ayan na. At naubusin natin. Let's try this this dessert.
the blueberry cheesecake. Hindi lang ako magsaba guys sa nga asa ni gikan kay basin may mo tang endorser ba. Busy ra pag itong schedule. Tsare. Basin ako mga ngipon ya guys sa camera guys. I'm not into cheesecake actually. Pero so di siya tanong palabi guys kay ato mga kuan ya guys. Ato mga diabetes ya. So next is we will drink this juice. Okay, so excuse me. Sumura na siya guys, no? Thank you so much for watching. And once again, hello mga kagwapa and kagwapo. Bye!